Ang ikaduhang sulat ni Pablo kang Timoteo kapitulo 4. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi o patay tungod kay mubalik man siya aron paghari, awhagon ko ikaw. Pagpugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayud. Daniha, madlunga, dasiga ug tudloi uban sa pagpailob ang mga tawo. Moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulon-an. Ang ila na hinumong gusto mao na lang ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundili sa mga tinumutumo nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, buhata, ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios. Panahon na nga mobiya ako nining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Dios ang matarong nga maghuhukom. Ug kini dili lang kanako lamang kundi sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Paningkamuti gayud ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Demas tungod sa iyang paghigugma niining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. Si Crescente miadto sa Galacia ug si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos ug diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tikiko sa Efeso. Inigari nimo dad-a ang akong kupo nga gibilin ko kang Karpo dito sa Troas. Dada usab ang mga libro labi na kadtong mga libro nga panit. Si Alejandro nga platero nakahimo kanako dakong kadaot. Ang Ginoo maoy magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likay siya kay supak gayud siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kung pag-atubang sa hukmanan wala gayoy mitabang kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Og luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ipangumusta ako kang Priska ug kang Aquila ug sa panimalay ni Onesiforo. Si Erasto nagpabilin sa Corinto ug si Trofimo gibilin ko sa Mileto kay nasakit man siya. Paningkamuti pag-ari diri sa dili pa ang tingtugnaw. Si Eubulo ug si Prudente ingon man si Lino ug si Claudia ug ang tanang kaigsuonan nangumusta kanimo. Ang Ginoo mag-uban sa imong espiritu. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan. Ang ikaduhang sulat ni Pablo kang Timoteo kapitulo 4.